Unsa man ning motora na? Di man mo to sa tag-iya. Ante! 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 Sweldo na ko karon. Daghang kay ko kwarta. Ante! Ante! Sino na sila eh? Sweldo na ko karon. Ay, Doy! Nani ka da, Doy? Nakalugsungan lagi ka. Gusto ko kay tungulan gabi eh. Alay dayon. Bali ni si auntie oy. Basta abot gani sa kwarta makadungog. Kaupat na gani ko si tawag-tawag niya. Pagka ikaupat na ko niyang tawag. Pag ingon na kog na ko'y kwarta, lingi dayon. Mao na, basta kwarta lingi dayon. Oy, Veronica! Veronica! Ali-gali, nakakay bisita. Tubangasan ni Nadri sa sala. Sige, Doy, dayon na sa kada, Doy, ha? Anak, anak! Sama ni si mama oy. Niningita ni mo diri, anak. Basta ma, nag-TikTok pa ko. Kisa guna ma oy. Ada, gi mo uyab nga exotic good. Sa exotic na. Kagwapo ba anak kong ex? Ay, ang sagot ay, anak. Ang sige ngalan na lang ni anak. Utik. Ay, mao ba, anak? Idi, exotic. Butang ni.